Maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag sa Father. Sa dili patamo padayon, pakigreet ko sa inyong katapad, sa mga tao sa inyong atubangan ug likod, og Happy Sunday. No? Happy Sunday sa inyong tanan. Ang problema lagi ninyo, no? Kay moingon mog Happy Sunday, pero nagmugot ang inyong naong. No? Mura mo og napildi sa luto. Mga igsuon, ang tema sa atong ebanghelyo karon is ang pagpasaylo sa kinasingkasing gayod. Sa atong ebanghelyo karon, si San Pedro miduol kang Jesus ug nangutana siya. Jesus, makapila ba makasala ang akong isig kataw ug pasayloon ko gihapon siya? And Peter said, 7 times ba or makapito ba? Ang 7 during the time of Jesus is a perfect number. No, mura og simbolo sa kahimpitan. So para kang Pedro, it is enough to forgive 7 times. Pero what Jesus said is, no, dili lang kay kapito. Kung dili, kapituan, kapito. Kapituan, kapito. Sa ato pa, kung ato nang i-analyze nga number ka na, that is unlimited or unending forgiveness nga atong ihatag sa mga tao nga nakasala kanato. Di ba, labi na ning mga batanon, hilig kayo mo og mo avail og mga unlitex, di ba? Unlicol, di ba? Kanang gina-promo karon sa Globe og sa Smart, di ba? Gina-offer nila unlicol, unlitex, napay combo, dual, unlicol, unlitex. Si Jesus usab karon nag-offer ka nato og unlimited forgiveness. Only forgiveness. Pero narana sa inyo ha, kung mo-avail mo ni ani, na offer ni Jesus ka nato. Mga igsuon, aduna to'y duha ka managsuon, nga nganda na lang nato sila og Juan og si Pedro. Si Pedro, damanay gayod kang Juan, na miabot sa punto na si Pedro dili gayod makapasaylo sa ihimo ni Juan kanaan. Kining duha ka managsuon, nataw ni sa pamilya nga maampuon, a very religious family. And one night, si Pedro nagampo atubangan sa altar sa ilang balay. Sa pagkakita sa inahan nga nagampo si Pedro, giduol niya si Pedro, long, Dro, pasaylo adayang kan mulumon si Juan kailo. Yuiyak si Pedro long, may di ko gayud papasaylo yan na utaw. Yan si Juan sa laduhay gayud yan. Yang kanak iuyab naan. Doon makapasaylo kaw kanan. Lao nang ina, Dro, simba ko mamatayan si Juan kisum. Di ka makonsensya na mamatayaan, wa mo pasaylua. Siyempre, natandog si Pedro. Law na halamay, sige. Doon, pasayluon ko yan. Kisong gani, kung buhi pa yan si Juan, suntukon ko gayod yan. What kind of forgiveness? Is that a forgiveness that we practice in our life? Nagpasaylo pero naghuna-huna nga mubalos pa gayod. Mga igsuon, kung nadungog ninyo ang unang pagbasa ng gikan sa basahon ni Sirach, miingon, kun manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Kung manimalos ka sa tawo nga nakasala kanimo, what will happen? Ang Ginoo mubalos usab kanimo. Kung dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo, samtang maghupot ikaw og kaligutgot batok sa laing tao. Dili mo pasaylo ang Ginoo kanimo, samtang anaa pay daghang mga kaligutgot og mga pagdumot sa imong kasing-kasing. In simple words, dili makapasaylo ang Ginoo kanimo kung dili ka makapasaylo sa mga tao nga nakasala kanimo. Unya, miingon ang basahon ni Sirach, apan kun
Apan kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun magampo ikaw. Tulo ka butang ang atong hinumduman. First, kung buot ka mo balos sa tawo nga nakasala kanimo, unsay mahitabo? Mobalos kanimo ang Ginoo. Kung dili nimo pasayloon ang tawo nga nakasala kanimo, what will happen? Dili po ka pasayloon sa Dios sa imong mga sala. Apan kun mo pasaylo ka sa tawo nga nakasala kanimo, what will happen? Pasayloon usab ikaw sa mga sala nga imong nahimo. Mga isuon, ang pagpasaylo or forgiveness is not a feeling. It is a decision. Kaya kung maglaong ka doon, na ang pagpasaylo, magdepende sang feeling mo, di ka gayud makapasaylo. Nga naman, once gani masakitan ng imong kasing-kasing, gahi yun na maulian. Kiningingon gani ang uban, mas madayaw palaw masamad kao sang alima kaysa kasing-kasing mo'y masamdan. Kay dugay maulian o dugay maayo. Pero ayaw agda ang imong kasing-kasing kung maghisguta og pagpasaylo. It is a matter of decision. You have to decide. Now, you have to decide. I don't know kung napabamoy mga tao nga hangtod karon wa pa ninyo mapasaylo. Or just think of those people nga nakasala kaninyo nga hangtod karon ang inyong kasing-kasing nagsakit kayud ang inyong dughan kanila. Maka-remember pa mo nila? Kung wala gani mo ma-remember nga mga tao nga inyong gikasukan, and that's good. That is a sign that you forgive those people who sins against you. Pero samtang karon maka-imagine pa gani ka musus katugid si Tapulano, di ko gayud kalingawan yang ihimunan kanak. Bad sign. Still, wala pa ka makapasaylo kaniya. And now, today, Jesus challenges us to decide. Mupasaylo ba ta or dili? And you have the decision. Basta, kabalo ta kung unsa ang resulta. Matod pa, kung mupasaylo ka, pasayloon ka. Kung dili ka mupasaylo, dili po ka pasayloon. Kung mag-attempt ka og balos, mubalos po ang Ginoo kanimo. Then now, decide. Unsa imong buhaton? Magpabilin bang tig-ang imong kasing-kasing? O mupasaylo ka or mubalos ka? You know already the consequences and the possible things nga mahitabo kanimo kung dili ta mo pasaylo ug unsa pud ang mahitabo nato kung kita mo pasaylo. Diba, every time nga magsaulog ta sa Eucharistic celebration, diba, we sing the Our Father. Diba? Unsay giingon sa Our Father? Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Pasaylua kami sa among mga sala, sa mga kami nakapasaylo sa mga nakasala kanamo. And what is the meaning of that words kung sa atong kasing-kasing nagpabilin ang pagdumot? Igo lang di ay ta sa pag-istorya apan wala nato puy sa atong kinabuhi. And it is useless. The Lord's Prayer is a prayer that Jesus taught us. Pero sige mong ampo, pero ang inyong kasing-kasing, wala pa gyud makapasaylo sa inyong isig katao. As I said, now you have to decide. To forgive, to forget, or pabiling tig-a ang inyong kasing-kasing. So you have the freedom of choice. Kung asa ang inyong gustong piliun sa inyong kinabuhi. Mga igsuon, manindog kitang tanan ug maghiusa kita sa pagpadayag sa atong pagtuo.